Awa, dadaan niya ni Ti. Post dito sa inyo. Oo, nailan niyo po pa. Oo! Guys, karon dahil kay nagsabot mini itsyo nga kuan ka nang para siya sa mua, ya magluto sa saging then nami i-surprise ang classmate si Ani kay ingon siya wa daw siya ka-try nga kuan ka nang i-surprise siya. So karon ako sa i-surprise kasi amo tanaw no unsa kay ang reaction karon? Kanini nga tarpaulin amo gipahimo kay kanang gamay ra kay ni nga kuan pero kay bawng ni nga dako kayo yang kalipay ani. Ang kani siya kay gitungaan na mo ang bayad ani ni Mayan then ang layout sad kay kang traya. So shout out mi sa among cameraman diha nga si Rodemir Basiliote. Salamat kayo sa imong pag-video na mo. Tanaw na mo unsay reaction sa among amiga. For sure mohilak dito siya sa kalipay. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Awa, dadaan niya ni Ti. Post dito sa inyo. Oo, nailan niyo po pa. Oo! Iko, ayaw pa si Mianday. O dili mo ara si Ani, diba? Dato na to sa si Tio. Iko, ayaw, Tioy. Kay malukot niya. Ato na diskartian, day. Ato yung pana. Ato yung pugson. Are you all my personal dreams? Nadimir ay. Yay! Iya, taga. Bilila, klaro kay ka siya muhila kag apil ko others kay ka tulot atang muhila. Dali dai. Ana ka sa center kay ka man. Ari ka dili. Hindi siya makita. Ari ka to nga. Akong to man kay. Naong ka sa ti ani no. Ina do try na. Ingo si Demir ina ba nga. Kanang
Di may mga on basta di ka mo ari. Mga una-una, pe. Medyo may problema sa issue. Ay, adyo ko. Okay, kay gingon mo ko ni ate gila ay mo ko sa amo atin siya ayog laila ay day. Wala na kay normal. Gapa kay mo Kung ama bahaw day. na. Nag-16, usa na kabuan mo niya. Wala, oh. Gunit, ikay gunit aling kay. Kunin mo duha, katuduhan ni Rachel. Malalan, kaya Kami pala. duha ni Rachel. Gidali. Dili, dali. Ali day. Dali, dali. Picture mo mama nimo. Eh, nasa tagpulin.